Ma! Saan po na, Chloe? Gigutom na ko eh. Hmm? Ako'y 100 dali. Ako na na, be. Sa mga ka na na. Dinoy! Ako ning inipon pero ako ning ihatag nimo. Ay, be na na. Kung makatubag ka sa akong pangutana, Saan po na? Bright man ka kag Filipino ug English. Oh. Bright kaayo. Nakahuman gid sa college. Lagi. Be, may pangutana nimo ha. Kung ang English ay 100, 100, 100. Unya ang Tagalog na sad si 100, 100. Unsa may English siya? 100. Oh, sayon sa kay Chloe. 100. Ha? Di naman 100. 100 gani. Oh. Isang, wait lang ha, wait lang. Isang, wait lang. 100 mo gud ang Tagalog sa 100. Dili mang explain ka English ha. di ay. Ah, okay. Isa, one, daan, way. Oh. 100, Oh. one way. Ang English ana, one way. Wala.